Sa unang panahon, naay tao nga grabe yun katalawan na. Sa iyang pagkatalawan, mura na siyag nalikoy. Tay! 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 Saan naman sa ganing bata? Tay! Tay! Unsa ka bunoy? Tapos paas mo sa ng tingog ni mo? Tay! Perti na ko, kuyawat tay. Akong espiritu kay magisan ko sa langit. Unsa kong kuyaw. Unsa? Nakuyawan ka? Sabi ka kuyawan taon ni mo bunoy nga. Kahayag pa manaron. Sus tay, perti yun akong kuyawat tay kay pag higot na ko sa baka ba, kalit bitaw nagkahulugang palwa sa lubi nya kanang mingaw biya kayo diari nya napagi ni kanaas og kalit mo perti na kong kuyawa. Unsa? Nakuyawan ka sa palwa? Naunsa naman yung taon ka dong bunoy ay? Ako may hubag-hubagan na imong kabuan. Diin man yung taon ka naliwat nga. Gibantog man unta akong isog diri sa atong baryo. Amot lang tayo kay di man ako mapugan nga mahadlok ko bi. Wala sige. May pagmangulit ah. Ako may hubag-hubagan nimo. Ano? Oh, lah. Tung bunoy, ibutang sa ning kahoy dito sa luyo kay magstorya sa ning nanay nimo. Ay mo. Naunsa nga naa naman ta sa tuwa. Sa may kadlok ka nimo diri, ibutang sa dito. Madulog tayo eh. Pagdali na dito. Sa naman yung bata. Day, teriyang. Poon sa man biloy. Naunsa naman yung tawa ni mong anak day. Ay, grabe naman yung katalawan na. Naaragay lang kayo hawak siyang dool ganiha. Hindi nang siya gita. Madugay aning bata ah. Hasta tingog siyang utot, mahadlok na. Bitaw biloy ay kay kagahapon gali no. Purti na kung pakunga di sa atong ilang silong kay purti man yang sagita pag tugaok sa imong sunoy. Sa man tayo buhato na ito ng bata day no? Sus, wag tay mahimo anak biloy. Tomorrow. Aya ba eh? Mo tay lingaw niyo ani? Wala. Laay mo lang. Uya. Sa kay atong angay buhaton pero malingaw ta nyo. Uy, ako malingaw ta nyo. Madlugon si puno niya. Nana. Taysa ra gud. Asa man to adlokon siya dapita? Adto dito sa ilang agianan padung sa uli nila katus kalibunan. Nya bay naman yang tatay bay. Oo, bitaw. Sing makasabat si tatay ba? Ana unsa man mo? Ini ko siya tatay ato atangan nga to. Nganong di? Dong bunoy. Una lang ko guli sa tuwa, sunod lang niya. Uy. Hadlok dia. Sunod lang. Una lang ko. Tay. A few moments later. Para sa mo pagkahak kay muulis ako.
Bay, kita buta nga rin, bay. Sama yung bata ah. Ni bata sa utang na ragani ka. Nay! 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 Una unsa naman sa kabunoy. Kanang nagpaspaas naman sa natingugi mo. Sus ni, pagpadung ako, ariya ba? Nabitin yung kalitog kanaas niyo. Napag yung murag nanitsit. Sus, basin hangin ra to bunoy oy. Kibaw biya ka ngating habagatron. Nya na ibi. Pag naabitan nabitan ni Laki nga ni kalitog gawas sa libon. Nagwarawara siyang kamot. Unya, naapagay ni kalit o gunit sa kong abaga. Paglingin ako sa luyo. Nilapit ako kaayo nagnawo. Abot lang yun ni mo bunoy. Tungod rin gila sa mong katalawan. Hala sige na, pag-ilis na nga to. Unsa na mga puti naman mong talawana. What? Oh, tanawa rin pagkaamaw oh. Ato dito agis babaw. Unsa na po to si Bunoy Triang? Gihadlok na sad siguro to sa atong mga silingang bugoy. Madugay na yung mga anak Triang. Malikoy ginig samot tungod siyang katalawan. Igbadong naaman sa istorya ang imong lulo no. Kabahid atong nagpuyo sa kay Mito ba. Oo, day no may pag aso na min ko ano ng bataas, no? May pa kay patong dulo atos Triang. Di mo na rin ang agyanan tayo. Yaat man. Toy. Di mag-agi! Kaya may agian ng diri, oh! Hala rin, basta nakasur. Parison gini mo sa imong anak. Dong, Bunoy. Naigisulti akong apuhan sa una, dong ba nga? Kala ko nung kay Mito dahil sa unahan, nai ko rin nagpuyo nga diwata diha. Kung butan ka nga pagkatao, tagaan ka gahom. May pagsuwayan ni mo dong kay basin day tagaan ka kay buutan na sad ka nga pagkatao. Nausang sinis nanay tatay. Bang talawan kayo tayo. Mahadlok ng ganyan ng mga tagak ng langkay. Sumot na ng diwata. Unya dong Bunoy. Gusto day ka nga magpabilin kag ingon ana hantod ka matigulang. Dili ko gusto na yun. Nya. Hadlok na sa kayo ng diwata na yun. Huwag sa imong kagalingon, dong Bunoy, nga di ka mahadlok. Para rin na siya mong taugmaon. Bobi dong. Sige ako lang pugsunoy. 2 hours later. Nagahadlok po, Loy. Ako si Maria Kaloy. Loy. Maria Kaloy? Ikaw na tugi. Ingo ni nanay nga muhatag ka ng gahom? Oo, Noy. Ako tong gingon sa imong nanay.
bantay ha. Masig, mo ko, sao na. Ay, kabala ka, Bunoy. Ako'y bahala nimo. Okay ra ka. Piyong na dira. Okay ka. Okay mo ba? Wa. Ay, sa Bunoy ha. Kinapayapin. Marikuloy! Salamat sa gawang Marikuloy! A few moments later. Yay! Di naman madlong. Mahadlok si Bunay! Sug naman ka. Ako nasundan. Isag na niya. Bunay! Ayay, isuga naman ron ni mo Bunoy. Di na mali ka mahadlok ron. Dahil na Gahapon ra gani, gihadlok na mo, porti mo igatag dinagan. Nawag sa tatay. Oo, lang sa. Sitawag si tatay. Yay! Grago nyo ba eh? Kibaan kong kamutoy. Kara mo na. Mga naong nyo ay. Naong rin kadlukan nyo. Kung kayo makwayap, bungkang kinabuhi yung lip. Ayay, musukol naman si Bunoy bay, kuptiran nyo. Kasama na. Mauro to. Sakit mo kung kumaul na to. What's up mga bay? Shoutout day ko ni Mayor Chinley Mulat. Nya shoutout po ko sa akong classmate nga si Mark Ligaspino. Nya shoutout ni Steve Rush og ni Jikloy. Nya shoutout pud mi sa among mga idol sa Monte Alegre Viners. Nya shoutout sa Tuburan Vines, salamat kay sa support. Nya shoutout pud mi sa among kauban nga Pahingon Vines. Ug sa mga nag-support na mo, salamat kayo. Labi na sa nag-subscribe sa YouTube channel ug sa Subscribe na mo! Nya sa katong wala pa naka-subscribe sa mong YouTube channel, subscribe na mo nya. Katong sa mga wala na mo na shoutout nga ni support sa mong page, unta padayon mo sa pag-support namo nya. Daghang salamat. Para mawaan ka lang ay. Bongod Kapay!